Hello guys, naanasag ko sinang bandi, mayong hapon kanatong tanan. Unya, sige, manayaw ta. Guys, tanawan ninyo musayaw ko. Ali, ato ning lingawon ang anak ni Jang Koy Koy. Sayaw sus kapuyuri ko ani gipalimang bubog hindi manayaw ta guys pasensya na sa akong sayaw guys maura jud na akong nakatulan. A few moments later. Ngano ka siya ni nagtago-tago man. Dililigon be. Ngano ka ni siya nagtago-tago man siya sa unlan. Carmel, nano day ka Carmel? Tanawa ra gud natago na sa. Ngano ka ni siya? Carmel, ngano day ka Carmel? Bulaga. Guys, salamat sa inyong pagtanaw. Sunod na sad na ako nga video. Bye-bye.